Tulo ka babae ang nalambigit sa kong kinabuhi. Sikstirada kay ko. Murag ako yung pangitaon sa mga babae ba. O wagid galikay nga tusad ka babae ang nalambigit sa kong kinabuhi. Tulo ang uyab, nalumpong nako. Mao ang pangutana og kinsa man, kinsa kanilang tulo. Mao man gani mga pangitabo lain og schedule ang akong pagpamisita aning tulo. Diin ang ikatulong babae, nakita nako nga dili sama sa duha. Hilumon kay ng ikatulo, igo lang mo pahiyom ba. Og nganong nahasol bang ko mao gani ang dagat sa pangitabo nga naglinis kong pagkatao. Unang duha ka adlaw kang Grace. Hi Grace, good evening. Oy, Marvin! Kuyawan ako ni mo, oy. Unsay kuyaw? Nga naman, nganong kuyawan mo ka? Ha? Naku, Bob, di ka mo anin, Ruin. Mahitabo kang dili, ikaw na good na. So, di na ko angay mabalaka kay niya naman ka. Of course, ay nagyod. Ni nagyod ko, I'm present. Mao nga happy kay ko, Marvin. Ikaw na ako di ay. Aw, kitang duha. Sa ato pa, Grace, bigat na kanda ko. Unsa, Marvin? Unsa, kuan ba? Unsa ba ka na, bro bang nga doon ay naghamok sa mga nauna? Mangutan na lang ko, Vin, kun... Kun unsa, ha? Sulti. In love pa kit ka na ko. Katawanan nga pangutana. Anong makatawa mo ka, Vin, ha? Mistil pa ba ko ng imo ipangutana ka na ko, Grace, ha? So, kun mao niya... Badly in love ko ni mo, Grace. Mao ka na matuod, saksi ang kabulakan niya na. Kun mao niya, di na day ko angay nga makuyawain. Yes, mao ka na. No fear ka na. Ayaw nagkahadlo. Salamat ka ayo, Marvin. Pero, may nagsulti na ako nga may kaluha ka kuno. Oh, doon ha. Pitin akong lagutan na itong akong kaluha. Ha? Naglagot ka nga naman? Nagsalig lang nga kaluha, mi. Abusado kitawana. Unsa ba nahita po? Tiyaw mo, Grace. Nga nangutang sa tindahan, ako'y nakabayad. Nga mo ikaw man? Nagtuo mang tindirang ako'y nakautang sa tindahan, kay kaluha lagi, mi. Mao ba? Pero nakabawas siya ko, Grace. Ha? Nakabawas ka? Oo, kay kentong nangutang siya, ako may nakabayad. Karon nakabawas ko. Kay nga naman? Kay ako may namatay, siya may gilubong. Unsa? Merkulis ug Huwebes, adton sad ko sa lain akong hinigugma nga si Jinky. Ganahan ko kang Jinky kay bugnos kay tingog. Ganahan ko siyang mga awit. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the tree tops glisten and children listen to hear the sleigh bells on the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmas card be white. Wow! Uy, misamot ang akong love ni mo, Jinky, tungod sa kananoy sa tingog. Buyag, oy, Marvin. Mao ka ni tinuod. Tingog na di ay. Laki pantagiya sa tingog. Ikaw ba? Ikaw, iwa ka hilig ko kanta-kanta? Hilig man. Di ay, unsa gyud paborito ni mong awit? English o Bisaya? Bisaya gyud, Jinky. Kaya bili mo, unsay nakalahi sa awit sa in-English ug awit sa Binisaya? O, unsa man? Ang awit nga in-English, kantahon ni mo, wag kinabuhi. Lahi sa Binisaya nga awit feeling yun. Nga hapit na lang muhilak ang nagkanta. Pero ang in-English, mag-uga lang ang nagkanta, wag kinabuhi. Gano'n nakasulti ka man, anak, Ben? Bisa katong ko parahon. Example na to, kanang kanta ni Victor Rod, kanang mahimo ba nga kadungog ka man na nagkanta, kanang awita, hapit na lang muhilak ang singer.
With feeling yun. Pero Amerikano, wagi kinabuhi. Oy. Nga nawa man lagi feeling. Oo, paminawa. Ang kanta ni Victor nga, hapit tala muhila ka ng wingon nga, mahimo nga ako imong biyaan. Mahimo nga ako imong talikdan. Ang gipasabot, nga gibiyaan si Digugma, nga hapit tala muhila ka nagkanta. Kay binisya man lagi, pero ang English, nag-uga lang. Ha? Unsa may nag-ugalang? Dry kayo, way kinabuhi. Kaya nagpasabot nga, milayas man ang inigugma, sa ato pa, wa may higugma. Oh, bakit na? Wa na. Mao diha nga sa English, dry kayo. Wagi kinabuhi kapag kanta. Giunsam day pagkanta sa in English? Ano ra gyud kay pasabot nga wa mamahiyugma, mao ra gyud nagikanta nga. I know you don't love me no more, no more. Uga lang ha. Kita na nimo. Why kinabuhi? Why feeling? Lahi gyud sa Binisaya. Tuod no? Oh, dura pa ilaing kanta kanang awit nga nagisgot sa kaagi silang gugma. Giyon sa pagkanta sa Binisaya. Giunsa man? Ana ka nang, ang gugmang gipati ko, sa batanon pa kita. Naghisgot silang kaagi, sa batanon pa sila. Tukibig kayo, with feeling. Pero sa Amerikano, giyon sa pagkanta, gaog-galang. Giunsa man sa Amerikano? Gaog-galang, anay. Oh, that's the story of my love. That's the story of my love. No? Kita mo na. Ugagig kayo. Why kinabuhi? Mo nang nindot yun ang awit ka Binisaya kay sin English. Unsa pay lain din? Kanang awit nga nagpasabot silang kakabos. Nga wa sila'y katigayunan. Nga sa ila sa pagkanta sa Binisaya, grabe ka emosyonal ang nagkanta. Oo pa, giunsa man di ay Ben? Ano rin? Matud nila, ako dili angay, no? Kay way bahandi nga kanimo igasa. Ha? Unsay pasabot? Bahandi, nagpasabot. Ha? Kakabos with feeling yun nga sa Binisaya. Unya sa in English, unsa di ay? Agaw ka lang, oy. Ana ra yan. They call me poor boy, poor boy, poor boy. Bayo! Unsa ta? Mayo pa? O ang ikatulong kong hinigugma, tagsarami magkita kay gabi ilagay ang trabaho. Naa sa club magtrabaho. Hugot sad kayo ang among pagminalay ni Amor. Pinagilan sa text-text ang among kontakay. Pero okay lang kay kanang mo di-off na siya. Makabuylo man sa kay Edith maday nako. Hangtod nga may reklamo akong amahan. Ihilak ko lang sa tago. Sa in English pa. Turn drops keep falling in my head. Ay, do, Marvin. Oy! Marika. Ngano tay? Doon ka rin, gamay. Ngano malagi tay? Doon pa gamay, be. Ay. Tatay, sir. Ano man lapti ka mas kung dunggan, kita, oy. Ano mo na yan? Reklamo ka? Kagitay na, kada sapot ni mo, latikan mo kung dunggan. Katanga ko na biya kayo ni. Tangkag, bago kayo ng lungga ni mo. May nalabti ka na to, aron, makulikot ba? Grabe ka naman sa katay, oy. Do, Marvin. Oh. Sama, tinood ba niya? Tinood niya? Tinuol lagi na tay. Ha? Nagi 6 video ni Kuan. Ay, kitsa di na maoy, ugok ni mo. Naong ni mo, video rin ginang imo na. Dili mao. Ay! Dili mao. Dili ma. Dili ma. Oh. Dili ma. Dili ma. Sama na siya, oy. Kuan, ala, bahin dahil ipasara sa balik ang balaod tay nga magminyo ang lalaki o lalaki niya babae. Ay, di lagi na mao. Unsa man? Kalagot kag yuto anak ka da. Ha? Noon sa mo ka. Pero basaon ka pa sayop. Kinsa tay? Ikaw ba? Oo. Damay may yuta ni mo diha na. Pida kapakyaw na ng sulti, oy. Sa mo ka, oy. Unsa man day mong susihon ako tay? Ha? Bahin ba sa ang kuan kining ang paglitok na kog Hitler? Na, samot. Sa mo ka, oy. Ay, unsa man lagi tay? Buya ni mo oy. Puyo ba? Puyo na. Ngawan karon ako. Sapot biya ko. Naibaw ko anong gisapot ka tay. Kay didto ka mo kubra sa imong kuan sa senior citizen sa ilam Simbornal o barangay hall. Yun lagi. Pila buha nga. Kadahan na gini mo, oy. Sa mo ka, oy. Pero unsa man lagi tay? Unsa man Ay, gilatan mo? kini ba? Oh. Kini ba? Di ba? Oh. Kini akong dunggan, ha? Tinood ba ning to kabok ning imong uya ba? To kabok ka, tinood ba? O tay, og ba proud ka kay maliwat ko nimo? Dihan ako to ba? Ay, kan libi dihan. Ah. Andi pro. Tinood ba ni? Tinaw tay. Tulo sila ka buok. Sila si Maganda, Maliksi at si Maharlita. Kadyo ta. Nangin na hangin. Tay ato ni klaron anak kung kanako, ha? Nasuhito ka ba ining mga babayhana? So ito man tay. Gi-scrutinize gini na kog maayo. Scrutinize pa. Bitaw tay. Gisud gini na ko sila og kuan parenthesis. Dayon misili ko.
Mo nang select the best answer inside the parentheses. Pagkakulungo, yun mo eh. Ha? Pida, Ano? nagpiyong ka ba, Marvin, sa imong pagkalambigit aning mga babayhana? Unsay nagpiyong tay? Oh. Huwag ka masayo kung sa mga background aning mga babayhana, no? Unsay mo sayo tay? Ang background na nila tay, papararap lagi og chuchuop. Ugam! Bantay ka lang yun, Marvina, ka? Ha? Taka lang kag saom. Ha? Gwa ni mo klaro, ha? Kung unsa yun yung mga babayhana, ha? Bantay ka lang. Nakasiguro kung kinsa ni sila tay. Oh, siguro, bitaw. Bantay ka lang yun, ha? Pangos ka yun. Tay. Og ang tulok ka mga babae nga dalang bigis kung kinabuhi nga sila si Grace, si Jinky ug si Amor. Pulos gyud duwa sila magmahay. Pulos na ko gidaw, gidimdim ang gihay silang pagkabuak. Gipungil ko ang gihay silang pagbabay sa akong mga kamot. Oh, uy, Marvin, unsa ning dapita, ha? Tagana? Motel. Yes. Mao cute. No objection ha, no objection. Sige na lang, uy. Ikaw na good na. Hala, bira. Mausab ang laing babae kong kinabuhi nga si Jinky. Ay, Marvin, oy. Ano lang ko ni mo dada sa cottage? May dinis katis kay preskong hangin. Di, oy, madlo ko. Adlo, kung may kadlo ka ni mo ha? Naunya manlili na to. Narabat pusat ang cottage. Bahala na malili. Kaya sila bingito ng mata. Sige na lang, uy. Pero sa sunod, hotel na ta. Okay, approve. Og mausab si Amor ang ikatulo na kong hinigugma, nga nakabantay ko nga may pagkahilo mo ning babayhana. Wadyo ko kagasto kay dihar man ako jirjira loyo sila bay, nga dunay kamalig. Basta ang tulog yun, polos miagis kong nga kamot. Proud ko kay ko nga nanabis kong mga amigo. Sa ato, Bart. Mura ni kagilid Dilmar. Ang tulo niya kauyab na kuha gini. Mingor ba itong igadlibi? Kuha gid part. Why nagmahis tulo? Pero, Bart, Oo. ako may gikuyawuhan ni mo, ane. Unsay kuyawan ba? Ha? Unsay kuyawan? Huwag yun ay kamasuhito ay mga babae nga imong nakuha, no? Wagi na sila kuya part. Mimis ka na silang tulo. Bitato. Murag humay nga istukuding. Bitato taga Kagili. Kaya taga Talisay. Na taga Leyte. O taga Manilad. Mana? Scattered na. Scattered na kayo. Pero sumas ko na sa iran part. Nga ka na si Grace. Kuan ko na guru ko na siya. GRO ba? GRO. Nung alaw, pero karon wana. O ka na sa Gurus Jinky. Receptionist mo na ikuno na sa usa ka hotel. Oh, tinaw na part. Pero okay, mag-receptionist kay class man kayo ng trabaho Adi ay ba? O ka na si Amor. Muragikan kuno na sa Bicol. Walk kuno na siya. Walk. Kung siya walk. Kana bang mga babaeng Christian, mga walk? Walk away din na, please go. Walk away, please go. Oh, naduda ko ng walk. Wala na address. Mo ba? Yun na part. Sa mga ibuti pa sa bot, ana ha? Nagduda ka ba nilang mga babayana? Nagduda ka? Ay, pagbantay lang your part. Huh? Ayaw lang kayong paduol anang kanang sa... Kanang ba yung Kanang mga bayana. Ano ba? Ayaw kay paduol. Basta lang. Oh. Basta lang. Aron dili mo musigay paduol sa baga. Oh, part. Proud yung kay ko sa mong dapit nga tulog yun ka mong babae nga dalang bigis kung kinabuhi. Gituhog yun ako ang tulog. Pwerte nagutas kong tatay. Nagadaga, nagrandin, nagalukso, nagjumping, nagkakao, nagitin sa banana nga saging. I went to mountain bukid, I got a water tubig, abutan ko graining uwan, nagrandagan. Tay! Kaya tingog ni mo da. Ha? Marvin, Ha? sama ka? Naong nga ni ay. Nagraping-raping pagkanahan. Wa! Naka na sa diya tay, naglagot ka na sa nako ha? Ay, mamong kinatinood ba? Nasayod ko tayo nga nung naglagot ka nako, nagaw ko. Ano man kuno, ha? Kay na-overtikan ka nako. Imo duhara, duhara ba to? Oh, ako tulog yun. Kisay mo tudlo ni mo, anak kanahanak ka. Hambog ka pa, ha? Ah, Naong biya ni mo. tay. Yes, tay. Oh, kay abin mo tay. Tagsaon ra kay ning sa kalalaki nga gilumpok ang tulo. Tepa, klaro ta ni. Oh, Panya unsa man pakaslan na nimong tulo, ha? Ay pagi na kong rapol tay. Rapos ka buang mo. Bantay ka lang. No, matalagan yo. Bas bantay ka Ay, na. lagkabalag ka. Na! Ay lagkabalag ka tay kay nagtaog kog hard hat. Hard hats ka buang mo. Ha? Unsa ko construction? Self-defense tay. Mutlang, di mo to hanak ka. Pwak! O kunya sa kalit lang, murag nababaan sa akong amahan,
Kay diha sa kabuntag di ana, mikurog lakos ka kuyaw. Nga naman eh. Naglisod ang kong pagihi. Sakit maipagihi. Tay! Tay! Oh, ano masaka? Tay, tabangin ko, tay! Ha? Tabangin ko. Noon sa kaoy. Sakit kay pagihi, tay! Na, Juan, ipikto na. Si Picto, tay! Muna na. Nasira ka ng buanga ka. Unsa, tay? Muna na, nasira ka. Unsa nasira? Nadaot kas babae. Unsa? Uy! Part. Usa! Oh, Porbida. Niya usay akong ikatabang ni mo, ana. tabangin ko, Part B. Nasira lagi ko. Mauna ni ha! Mm, Mga agyo ni lupid yung kang gilidilmar, oy. Sabihin ko siya. Mag-raincoat to siya. Ano ako patabangan ni mo, Part? Niya usay may ako ikatabang lagi ni mo, ana. Susihon ako. O kinsa aning tulo ka uyab nako ang nakaingon sa kong pagkasira. Tuod, ah. Moro na yung nakalisod. Tulor man na sila buok. Nga sa ato pa, dunay usa kanila nga bukbuko na kayo. Kinsa man ka sa tulo, Part, ang bukbukon. Lisura na part eh. Ha? Ma-insulting po sila, ana. Ma-insulting man. Pero kung saan ako pagkaibaw, kinsa ng tulo nakadaot, Part. Kinalan nga doon ako'y kasudyaan sa usan nila. Pas kang problemahan mo, ana. Nitumar ka ng G-detox kay para sa partos mga sakit. Oo. Kung anong detox ko. Oo. Yung siya ko buhatan na ron, Part. Problema, maglisutan. Aron na awa na kay problema ba? Buwagin lang na tuloy. Ay, di na mahimo, Part. Tuo ko na siya kung puli-pulihag tok hanggod. Unya, wala ka may bawag kisa na tulong ang makadaotin ba, be? Buwagin lang na tulo. Ay, di lagi mahimo, Part. Usara gyud ang akong buwagan. Pero, unsa man ako pagkahibaw, Part? May maayo ay. Aron may bawag mo. Oh. Ay, problema. Turjakan lang na tulo, turjakan na. Saan ako pagkahibaw inigtultsak ako? O kinsa tong iniguman mo turjak mangatol ka. Mauna ba yan, ha? Ay, sorry na, Part. Ay, musamot sakit ako, ana. Kining, pangut, ako lang ang pangutan ng kinsa nilang tulo, Part. Pumunta no, ni mo. Nya, masagpaan ka na tulo. Kinsa ang gusto no? Which is which? Ha? Mo na'y giniingon nga atangi! Atangi! Hay! Sino kaya? Puy! Mao ni karon ang kahatan na kong tumang kahasol. Kinsa magkasutulo ka mga babae ang matawag na to nga overripe na. O nga may nakaingon sa kong pagkasira. Unsa may kubuhaton na rumibaw-an na kong tanan. Unsa man ang kaboy pasultihon. Marvin. Bunga. Anong sender si Marvin? Marvin. Bugirong yun si Marvin, tulogo uyab. Oh? Oh, Gwapo tayo, si, Lenny. si Grace, si Jinky, ang ikatulo hilumon kayo si Amor. Oh, wa katingog si Amor. Si Jinky rin Ilamon Grace. kayo, wakatingog. Oh, kasi isang pabilib si tatay. Mo na ninyo yung tatay, so siya na ng tulo. Klaruha na. Oo, at kaya mo na nga, miabot ng panahon. Iya, ginigidate ang tulo. Nasira mo na si Kuhan, Marvin. La, Ang pangutana, kinsa sa tulo. nga nakasira niya. Oh, mo na iyang gusto may bawaan kinsa sa tulo. Patambag siya sa amigo, yung siya amigo, turja kag balik. Niya itong mga tol ka mo, tan nakasira La, mo. mga tol ba ko di na? Ha? Kung Actual. actual bitaw nga kuan mag-play, Oh. mga tol na kung mailana nga mo na doon na Oh, si mo sakit nagay ng katol. kung nadihan kuan. Ug allergy na sa ato. Ha? Allergy lang siya. Allergy mga sira. Kaya ang usa nasa usa ka GRO, ang usa receptionist no. Ang usa taga Bicol. Oh, mo na nga. Saan man na pagkuan Mo na niya? pagkuan. Mag-lisod siya pagutan ng ikaw ba nakasira nako no? Pagpagutan na sa tulog kinsa Oo. mainsultuhan mo sad. Pero giyan ang kuan ug unsay kuan aning unsay kalihukan aning mga babayhana. Iya bang susihon. So, yang Palitan, ganang kini si kuan kato si ang background ani. Amor, unsay background, unsay kalihukan, unsay trabaho. Tingali doon na siya ideya kung unsa na kinsa gyud nilang tulo. Mo na lisura na binay no? Ha? Oo, lisa pero iya gyud ang Bisag tagag ang mura sa GRO man nang usa receptionist. Agi po ikuan, ang usa taga Bicol. Unsa nang Bicol? Si Nina Rebago.
Ay mayo ni mo Marvin. Oh. Patambal. Sa sini na rin bagong. Ha? Bicol, sini na rin bagong. Ano man? Dili ka na taga Bicol ko ba yari dili jag bago na ja oh sinina rin bago. Bitaw, oy Marvin, ang ako ikaingon nimo, patambal. Ini ko magtambal, ayaw na, paggamit og bisan kinsa, nga di ka Tulo, kaila. boga ng tulo. Ha? Proud kayo siya, katuyang uyab. O, lagi na, inanaron, proud Oh? kayo. Nya, di Oh. man siya magkahimo kakisay, nakapadaot niya ato, ang tulo. Di patambal na lang ka sa kuan, doktor. Ni kayo ni mo, ayaw na paggamit og bisan kinsa, uy. Nung Ha? sa ka ba, magpagminyo doon naggusto ka. Wala kaya, ang usar magi makadaot ato, di man ang tulo. Ano, sama na niya. Ha? O yan ang kuan ang igong panahon, pag, Oh. pag kuan o kinsa gito yung makadaot. Ano eh, sura na binoy. Ha? Isodoy. Nala ka na, doon na siya pinon nga, Oh. sige ka na, makigrelasyon ka o sa kabuok. Tanahon ta kitong usara, dili sa tanan. Madaot maka. Nadaot naman siya, God. Doon na siya mga amigo nga iya sa patujakon. Kasa, kakas, no? Kahasol na. Sige. Bitaw, Oh. patambal na lang, Binoy. Patambal na lang, ana, wag kay mahimo. Muna na nga ayaw na panghilabot o bisa kinsa nga wa ka makaila. Unya stranger ra niya mo kuan ka dayon. Ay, kuan, wa ka kay bawg say kuan ana niya, dagan bag nakagamit. Naman eh, Di ba, nung mag-video tago ka? ni mo. Wa pa na say uyab gyud nga inunta nga serious siya nga maka mga sawa Proud kasi siya. ng tulo, kay mga nindot, yung Mga tingali. nindot, proud kaayo na mo na. Proud si ka ana ron nga Proud nasakit Mary pa. na ka. Teka, Ben. Ako, Ben, no? Tambal Ben Oh. oy. Sa pagsusi, ano, may insult, maka-insult Insulto sa tinuod niya. Katong dili gyud mo oy nakapadaot niya. Bogan pa nun siya. Maglagot gyud o insultuhan. May pangutanan Mainsultuhan. niya. Sa kaya nakadaot ako dahil. Oh, wala kayo. kayo. Insulto kayo. Oh. Hala. Analak. Ato, Ben. Galisol kay kadet. Kami pa ka. Salamat talaga, Yas. Magpadagat itong tulumanon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. Subscribe to Dramaturgo.